ipahawanan ang mga dahon kay parang dili samok ang mga laylay. Dili mo kuan sa atop to, nga kuan na sa atop oh. Nalaylay na ang dahon sa lubi diha sa atop. Na tabang bitad parang dili siya madakdak sa ubos. Ipakuha na lang na tanan para malimpyo ang ungol og butong ba. Ariya daw. Oh, mara. Darang isa ka bulig. Ginaog. Muna siya ang butong. Nice. Nice pagkakuha. Dili yun siya mabungkag. Butong na. Butong na siya. Ito na pahawanan ang mga dahon. Kala mga guwag-gwa. Yung mga butay. Hawa na ay. Na. Napikas laylay. Kalay ba? Pagtagbaw dong. Daghana ana eh. Busog gay ka ana ron. Ha? Hindi ikaw. Butong-butong mo kawayap. Ayaw ni tag-away daw. Kadaghan ana yang mga pag-away. Imo ani din kani. Ang lugar. Na mukbang na sa glubi. Kaniha itlog. Gi. La kadiya daghana ana eh. Dungkoy. Una lang dira. Kuha sa dungkoy. Dungkoy gamay.